Ning biya mo ko diri sa akong yutang na tawhan. Adto ko og sa syudad para manimpalad makakita ta og lalaki nga tarong kay diri. Sus, ang ako mga nauyab diri puros mga dili tarong. Puros kay pasakitan ra ko. Tumoro man ding guwaa de. Mapaprobinsya, mapasyudad ang mga lalaki. Sus, pareha sa gitanan, wa joy mapili. Human makuha ang ilahang gusto nga rin nato. Iyaan na ta. Paalamoon, palaumon ta. Pero maora de gihapon, wa jud ay ayo. Sus, puro sa jud mga palami. Oy, kini jud mga lalaki no. Smayan jud ning pangtudaso ni mga lalaki diri sa kalibutan jud kanang wa na mahabilin. Aron wala na sila mapasakitan pambubay. Leche. Oh, gyapon ba ya? Ita ning wa ta man nagtrabaho bay ba nya. Gasalig lang ta nga kining ato mga diskarte ba. Mo ni nindot bay kay Walay tax ba, walay tax. Ulo. Three wins ra ba ugma bay? Mo gani. Para maning kamo taron nga na atay ma Malay. mabirahan ron kay nindutas three wins ug babay. Tanaw the speakers bay. Tanaw. Ano bay? Balik ila na bay. Puas bagar ba bay? Puno siguro no. Murag dako dako kita ko kwarta bay. Murag gikan og ni gikan sa Manila eh bay. Gikan ni sa Cebu eh. Ah, Cebu ino. Cebu City ba? In short, Cebu eh. Kini bay. Mao gyapon ba? Mao gyapon ba? Oy, ba. Tunga gyapon ta. Kini di naman di ni kasagit bay gamay kayo. Sipitan daw Si Pita no, mura ning piso nga kayo. Sikip na dul bay. Tuyo, tuyo, tuyo. Pay broken hearted ta, wa pa jud sakyanan. Ay lihok, ma'am. Ay, ay lihok, ay ginhawa. Kay, Wala ba ko ring lihok bitaw? Oo. Patay na gid ang ako ang kinabuhi. Sukad nga gibiyaan ko sa kuwang uyab. So bisan pag unsa inyong buhaton ako, la buhatan ninyo kung unsa inyong gustong buhaton, di na ko mopalag. Maara na ninyo kung unsa inyong gusto. Kwarta amo tuyo. Ah, kwarta? Ah, kwarta na di. Ay, pagka-simple, oh. Wala ko magkinahanglan og kwarta kay wala na ko kagastuan pa, wala ko kapalitan pag sapatos. Mabit na nasaktan Basta, oh, dapa, eh, dapa. Kaning wala ko magkinahanglan anang relo. Uy muhan, wala ko magkinahanglan na kay wa na siya time jud para nako iyahan akong gibiyaan. Mabit na nasaktan ako. Wala ko jud time nako iyahan akong gibiyaan. Ha? Unsa pa ba inyong gikinahanglan ha? Oh, cellphone. Cellphone nyo hana kana. Di ba kung saan ako ng cellphone? Nga ni hi ni ho. Wa na gid siya paramdam. Wa na jud ko niya, wa na ko niya tawangin pa. Wa na ko pito na pugos na may kong uli ani probinsya. Unsa pa man oh? Usap ka ni. Inyo ka ba ni? Kaya mo ba ni? Kini ako mga panglalaki ni. Ako ako aning ipanin para niya kaso dili na na niya magsulong ba kaya akong gibiyaan. Nga naman mong mga lalaki. Unsa may mag nga naman mong mga lalaki. Nga naman mong mga lalaki ha. Mura pa na inyong buhat na ang magpasagit sa gubay. Inyuhang panguyaban. Inyuhang isaryahan og lami aron madami ninyo maniman. Inyuhang ang pasagit ang inyuhang biyaan. Wala ninyo makuha ang tanan na mo. Mo na inyong buhat. Kumay po angot pa nito ninyo. Kumay po angot pa ninyo ha. Kaya kumay mapili. Kini mga lalaki. Kini mga lalaki. Ay, wala na siya. Wala ka giro. Milabot na na po. Mabit na nasaktan May mga buhaton. Wala sa ko. Dagana ni bay dagana. Ay, wa, wa, bahala to siya. Bahala sa mo. Tagsa pa kitag cellphone. Tagsa pa kitag relo. Kini kini nasa sudan ni. Unya. Oh, nga na to nini. Bahin mo kayo, daghan man eh. Ay sabay. Kato ba? Di ba kato na og gamay mo? Ah, bahala to siya. Drama drama pangkagul. Nagtuog maluoy ta. Ah, nyawa man tay kaluoy. Oh.